Malipayong Sabado sa Kilom-Kilom, Subo, Kabisayan o Mindanao o tanang mga Bisaya sa nagkalilain kadasuran sa kalibutan nga nakachamba o tune in sa itong broadcast karong hapuna. Init o walimuota, tibok adlaw, karong adlawa. Doon na tayo latest weather forecast gikan sa Pag-asa. Doon na bana-bana ang mga eksperto sa industriya sa lana. Musaka ang presyo sa krudo o sa kerosene. Posibleng doon ay gamay nga us-us sa presyo sa gasolina. Doon natin detali karong taon-taon. Ipahibaw sab sa Food and Drug Administration, FDA, na doon na sila'y nadawat nga aplikasyon sa manufacturer o bakuna batok sa African Swine Fever. O kini nagkahatag ni og dakong paglaom na ato naging mapadlong ang ASF na nakapatay na og minilyon ka mga baboy sa tibuok kalibutan, nakapili na og binilyon ka pesos sa atong industriya sa baboy din sa Pilipinas, ug mas dako pa gyud ang pildi sa ubang kanasuran nga mas grabing naigo sa ASF sa niaging daghan ng katuigan. Karong hapon na sab, doon na tayo update sa atong rehistrasyon sa mga SIM cards. Nakaparehistro naman mo sa inyong mga SIM cards. Doon ay bago mga numero, gipahibaw ang National Telecommunications Commission, NTC, ug para nila tagbaw na sila. Bisan doon na pa'y nahibiling mga adlaw sa di pa ang deadline, pero satisfied na sila sa registration sa mga SIM cards. Wala na sila kakita o panginahanglan sa paglugway pa sa rehistrasyon. Nakaparehistro ka na ba? Kunwa pa, nga naman, palihog itugan diha sa itong comment box. Aron matabangan kasuban na ito nga mga viewers, just in case doon na kay problema sa pagparehistro. Aron katong mga nakaparehistro na mo share sa ilang experience nimo iyon sa nila sa pagpalista diha sa mga registration card systems sa nakalilain ng mga telcos. Karong hapon na sab atong iskutan ang pagpili sa mga opisyal sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, way kausaban nahatagan og labas nga duha ka tuig nga mandato ang presidente ug vice presidente sa CBCP. Nalipay ta ini kay ang presidente karon sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, isog na nibarog batok sa extrajudicial killings o nilaban na nanipod sa mga biktima sa laktod na pinatianay atol sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Iyasang gibatukan ang fake news na mo'y nakapadaog ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa niaging eleksyon. Karong hapon na ang kabalaka sa Philippine Coast Guard na nakahuna-huna o dautan ang China sa usa sa atong mga features sa exclusive economic zone sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Kay matud sa Philippine Coast Guard sa ilang kasinatian uban sa People's Republic of China, maguna ang swarming sa dili pa ang pagkontrol o pag-okupar sa mga teritoryo. So karon dunay usa ka specific na lugar sa West Philippine Sea na gitapukan, gipunsisukan, gilibutan sa daghan kaayong mga maritime militia vessels, gipakapinan pa o mga China Coast Guard vessels o mga People's Liberation Army naval vessels. Unsa may tuyo sa China ining maong lugar ato ning susihon karong hapuna. Karong hapuna sab ang kanhi superstar sa National Basketball Association, karon siya na mao'y tagduma sa Team USA para sa FIBA World Cup si Grant Hill. Naghinam-hinam nga makabalik din sa ato sa Pilipinas sa ilang pag-apil sa World Cup sa basketball unya sa sunod buwan. O gipahibaw ni Grant Hill ang mga batanong magdudua sa Team USA. Panganda mo kay talagsaon ang mga Pilipino nga muabiba sa basketball. Nilmiga, kini mga legend sa NBA na impress sa gugma, sa passion sa mga Pilipino sa basketball. Di manigikan atong gugma sa basketball. Na sigod pa sa mga tigpaniluwa magitilag-anan inyong basketball tungod sa limitasyon sa atong height. Nganong di man tamangita o paugnat sa kusog na doon na tayo nag-anan. Pero mga fans sa basketball ninyo, mabuot po. Mas malingaw may basketball kaysa softball. Mas malingaw may sa basketball kaysa football. Tapos diinigikan ang atong gugmas basketball. Ang Espanya, doon na sila yung basketball team karon, pero mas kuwan ba ya ang football sa Espanya? Ang US mismo, ang basketball dili mo yung number one na sport sa US. Ano, mas danahan magkaitag basketball, dili manigikan ang atong gugma sa basketball. Bika mo dihang mga
nakaabot na sa Crispa, Toyota kasa una, mao ba to'y hinungdan katong higpit ng panagribal sa Crispa o sa Toyota? Panagribal ni Sonny Jaworski o ni Abit Gidabin o ni Atoy Ko sa una? Mao ba to'y nakaalimbukan sa itong gugma sa basketball o doon na ni laing mas laong pagyon na hinungdan? O karong hapon na imbitahon mo namo sa Viewers Views, ang mapuslanon ng mga reaksyon sa atong mga viewers on demand. Wakabot sa itong live streaming, atong i-highlight ang ilang mga reaksyon sa mga isyong natuki o wak matuki sa atong mga programa. O bisan dili takos, mangimitermin ninyo karong Sabado sa Kilong-Kilong sa live edition sa atong Kasayurang Kinoy Kuyan. Kumusta ang atong kahimtang sa panahon ng syudad o ang probinsya sa Subo? Init o alimuot, tibok adlaw, karong adlawa. Wa may patak-patak nga uwan dari sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihan ng Subo. Apang pipila kabahin sa Subo ni report o patak-patak nga pag-uwan kadiutra, but naka-uwan sila nevertheless. Matod sa pag-asa, ang mudominar karon nga kahimtang sa panahon din sa syudad o sa probinsya sa Subo, sa Bohol, sa Sikihor o sa Negros Oriental, mauna ang Intertropical Convergence Zone, ang panag-abot sa bugnaw ug init nga hangin, ug ang Easterlies, ang init nga hangin gikan sa Pasifiko. Mausab ni ang kahimtang sa panahon sa tibok Eastern Visayas, sa ato pa sa Leyte, Sarin Leyte, Biliran, Samar, Northern Samar, ug Eastern Samar. Ug mauni budominar nga kahimtang sa panahon sa tibook Mindanao. Mapanganuron nga ito sa mapanganuron pag-ayo ang atong kalangitan, doon natin patapatang kapag-uwan, pagpanugdog ug pagpangilat. Tungod sa ITZZ, Intertropical Convergence Zone, o sa Easterlies. Unsa may aktwal nga kahimtang sa panahon sa inyong tagsatag sa mga lugar, giuwan bamot, karong adlawa, unsa mang orasa ang uwan nga nahitabo, unsa kakusog o unsa kadugay ang pag-uwan, o pertibang inita sa temperatura. Pero pag anad-anad na mo ini mo ang init, and hopefully maanad na sa musulod ng mga adlaw, nga maka-adjust ng atong lawas, di nakaita panington, di nakaayuta ma inconvenient, di nakaayuta ma uncomfortable, kay mauna ni ang atong mapaabot sa musulod ng mga adlaw karong tuiga, mas mograbe pa sa sunod tuig puhon sa 2024. Saling ko ang atong lawas maka-adjust ra ini, unya makakita ra ta o mga paagi unsa-unsa pag padayon sa atong naandan ng mga gibuhaton, either tuwa sa atong mga trabahoan, naa sa atong mga organisasyon, naa sa mga eskwilahan, naa sa atong kaugalingon ng mga Pinoy-anan, o doon natin mga lakaw sa gawas, kahibaw rata nga mo pahaom sa atong kaugalingon aron dili kayo ta mahasol sa grabe nga kainit. Kay mo padayon pagsaka ang temperatura samtang magagrabe ang epekto sa El Nino nga formal na nagsugod o kuyanap dinis ato sa Subo o sa Kabisayan. Ang ato lang bintaha o dinipag minimize sa pag-antos in town sa mas magrabihan ng mga probinsya, ang Subo dili maapil sa mga lugar na dunay huaw. Di isad na maapil sa mga lugar na muminos pag-ayo ang uwan. Muminos ang atong pag-uwan pero dili ingon ana ka extended ang period na mabot o 2 months, 3 months, 5 months. Pero apiktado tang tanan sa El Nino. Salamat na lang tanga dili kita mo'y labing grabe nga naigo. Although, mahimo na yung mausap kaysa una biyang listahan sa pag-asa sa mga lugar nga mahiagom o dry spell, apil ang Subo, apil ang Bohol. Karon ang Subo o Bohol, wa maapil, pero maapil ang Leyte. Ang Sarin Leyte, maghuaw na by December this year. Ang Negros Oriental, na apil in town sa mga probinsyang maigo sa dry spell sa musunod nga mga buwan. So ato lang pakisayran unsay umaabot nato sa kahimtang sa panahon aron nga makapangandam ta, makapahaom ta sa atong kaugalingon. Ipahibaw na sa mga eksperto sa industriya sa lana ang pagsaka sa ang ilang banabana sa pagsaka sa presyo sa krudo o sa kerosene o ang ilang banabana sa posibleng pag-usos, gamay nga pag-usos sa presyo sa gasolina. Mao ni ang mga price adjustments atong mapaabot
karong Martes sa sunod semana. So ako nakakonclude na gyud nga dili ni reflective sa presyo karong semana ha. Pero reflective ni sa presyo last week. So di na ta maglibog. Kining mga naan, mga report nato sa inadlaw nga pagsaka pagkanaog sa presyo sa world market ang epekto ani sunod semana pa. Katong ato mga report last week mao toy basihan sa price adjustments unya sa Martes sa sunod semana sa ato mga gasoline stations din sa Subo o sa mambahin sa Pilipinas. Mao ni ang bana-bana sa mga eksperto sa industriya sa lana. Ang presyo sa krudo mosaka og 50 centavos ngadto sa 80 centavos ang kada litro. Ang presyo sa kerosene gibana-bana sa nila mosaka og samang kantidad, 50 centavos ngadto sa 80 centavos ang kada litro. Pero ang presyo sa gasolina ilang gibana-bana malansang way saka, way us-us, pero doon na sa kahigayunan nga maus-us og 30 centavos ang kada litro. So ang gasolina mo ilahi. Ang krudo o kerosene mo mahal, ang gasolina posibleng mo barato unya sa Martes sa sunod semana. So mga motorista, kahibaw na mo, musaka man di ay ang presyo sa krudo o sa kerosene, kamong mga di krudo, patubil mo karong weekend. Ang mga di gasolina, posibleng man di ay nga muus-us, meter-meter sa mo di ay patubil. Ayaw sa mo pa full tank, aron maka-avail mo just in case, mahukman sa mga oil companies sa ilang final nga deliberasyon karong weekend, ilang nang ipahibaw niya sa Lunes sa buntag kung pilang specific amount sa aumento sa presyo sa krudo, aumento sa presyo sa kerosene, sa posibleng last sa presyo sa gasolina. Ang rason ini mao ang paglaslas sa Saudi Arabia o sa Russia sa ilang produksyon sa lana, ni apil ang Algeria, mulaslas sa sugod sa sunod buwan, pero dili kayo dako ang aumento tungod sa kabalaka sab sa pagsaka sa interest rate sa Estados Unidos, sa Europa, o sa mga kanasuran sa kalibutan, o ang kaluya sa ekonomiya sa Estados Unidos, o sa China, o sa Europa, o sa ubang dagko nga mga economic blocks sa kalibutan. Maunay rason, kanang nagkabangga nga puwersa sa kabalaka sa kanihit sa supply, o sa kabalaka sa pagtidlom sa demanda tungod sa kaluya sa kalibutan ng ekonomiya. Ipahibaw sa Food and Drug Administration FDA din sa Pilipinas na kadawat na silang aplikasyon pagparehistro ng labing unang bakuna batok sa African Swine Fever. Wa pa'y dugang detalye nga gihatag ang FDA pero posible mauni ang manufacturer sa bakuna batok sa ASF nga naimbinto sa Vietnam uban sa tabang sa US Department of Agriculture. Kaya sila may labing una, naapsan man to nila ang nahauna-unta ng mga kandidato sa bakuna dito sa Pransya o sa mabahin sa kalibutan. Matod sa FDA, nagtukod na sila og task force na mo'y mutuon sa aplikasyon para sa product registration sa bakuna batok sa ASF. Matod sa FDA, ilang gitukod ang task force mucus. Ang tuyo mao ang pag-ensure that safe, effective, and good quality ASF drugs and vaccines are made available to curb the spread of the virus in the hog population in the country. Pagsiguro nga luwas ngadto sa mga baboy ug epektibo batok sa ASF ang mga produkto sa mga bakuna batok sa ASF. Ang task force gitahasan sa Food and Drug Administration paghimong mas sayon, mas hapsay sa pagtuon sa mga aplikasyon sa ASF drugs o vaccines. Matod sa FDA, ilang gisuportahan ang programa sa administrasyon pag-rehabilitate sa local hog industry o pagsiguro sa availability o affordability sa mga pork products aron mapalambo ang food security sa nasod. As of this week, matod sa FDA, usa pa ka ASF vaccine ang naka-apply for registration.
ang end result ini isuhan ni kon makapasar sa evaluation sa FDA, isuhan nila og Certificate of Product Registration, CPR. Og kun doon na ni CPR, babaligya na ni sa atong mga butika. A vaccine man ni, baligya ni sa mga agri-vet supplies. Mapalit na ni commercially, in other words, sa mga pig farms, sa mga mamuhiay ug baboy. Ang question na lang karon tagpila kaha ning maong bakuna. Di ba kahit ni mahal kaayo, considering na siya rang usa, maoy nakahuman sa clinical trials o nagmalampuson, nakaplagan na pamatundang epektibo batok sa ASF. Pero amot unsa ning bakunaha kay ang Vietnam, di lang usa duha na ka mga bakuna batok sa ASF ang ilang nahimo. Amot unsa nga produkto sa bakuna ang naka-apply na for registration sa Food and Drug Administration din sa ato sa Pilipinas. Ang Marketing Authorization Holder, MAH, mo ini submiter og aplikasyon para sa Certificate of Product Registration ubos sa Monitored Release o MR sa FDA. Tungod ini, ang FDA ni Dasig sa uban pang mga veterinary pharmaceutical industry or companies pag sumeter sa ilang mga aplikasyon uban ang kompleto nga requirements aron nga mahikay dayon, matun-an dayon, ma-evaluate dayon o maaprobahan dayon kung mapamatun-an nga epektibo batok sa ASF o luwas para sa mga baboy. Manguayo ta og dugang detalye unsa ning bakuna, ang una o ang ikaduha ba ning bakuna nga namugna sa Vietnam o doon na ba sa ilaing mga bakuna batok sa ASF nga nahimo ang Pransya o ang ubang kanasuran sa kalibutan. Pero para nako, dako na kaining bintaha. Although ang concern nga gamay ra kaayo ang produksyon, kay dili man ni dako ang kompanya sa bakuna sa Vietnam, di man ni pareha sa higanting mga kompanya sa bakuna batok sa ASF dito sa Pfizer, sa Moderna, nga sa usa lang ka pamilok makahimo dayog minilyon ka mga doses sa bakuna, di ni sama kadaghan. Ug busa posibleng mas mahal ni kaysa gipaabot sa mga mag-uuma. Doon na nagkaroy lakang ang Department of Agriculture na ilang i-subsidize. Kung pila man ang presyo ini mga bakuna aron mahimong mas affordable ngadto sa gagmay nga mamuhi ayog baboy. Why question sa mga higante nga mga pig farms dinis ato sa Subo sa babahin sa Pilipinas makaabot sila o maprotehan dayon ang ilang mga baboy gikan sa ASF. Ug wa na ni mga ASF protocols gawas do na tang magbinayluay sa ato mga baboy, karning baboy o mga produkto sa baboy sa nakalilain unya nga mga probinsya o mga isla din sa Pilipinas. So manay labing dako nga bintaha. Hopefully, di lang kutob sa pagarpar, makakita og pundo ang Department of Agriculture o ang Department of Budget and Management aron ma-subsidize kining bakuna batok sa ASF para sa gagmay nga mga mamuhi ayog baboy nga di intawon makaabot. Kung taas kaayo, kung mahalon pag-ayo ang presyo, ining labing unang mga bakuna batok sa African Swine Fever. Update sa rehistrasyon sa mga SIM cards dinis ato sa Pilipinas kay nagkaduol na Hulyo 25 ang katapusang last day sa pagpangrehistro sa mga SIM cards. Nipahibaw ang mga kompanya sa telepono nga kasagaran sa ilang mga active SIM users nakarehistro na sa ilang mga SIM cards. Makaila din ng mga telcos unsa nga mga numero ang nagsige o gamit ugot sa mga numero nga wa na gamita. So ingon nila ang aktibo nga mga SIM users mayoriya nakaparehistro na sa ilang mga SIM cards. Ang nahibiling wa makaparehistro mao ni mga SIM cards nga wa na gamita. Matod sa National Telecommunications Commission, hapit tanan, almost all of revenue-generating SIM users have registered their SIM cards. So, katong nagsigi o gamit kay revenue-generating man. Sa ito pa, nagsigi palit o load. Nagsigi o renew sa ilang subscription kung mga postpaid man sila. Nakaparehistro na sa ilang mga SIM cards. As of July 6, sa ito pa, sa niagi pa ning adlaw, niabot na ang narehistro ng mga SIM cards, niabot na og 102,062,000. Pertindihan na ha, 102,062,000 ka mga SIM cards ang narehistro
Sa ato pa, sigon sa NTC, 60.75% na ni sa total users overall. So tanang mga SIM card subscribers, 60.75% na ang nakaparehistro. So finally, niabot na tag 60%. Pero ang target ko na ito, 70% man. Kuwangan pa dyan. Pero doon na pa yung hibilin ng mga adlaw sa dili pang katapusan ng adlaw sa pagparehistro sa July 25. Pila may narehistro sa individual ng mga kumpanya sa telepono? Ang Smart mo'y labing daghan o narehistro. Nakaparehistro na ang Smart og 48,186,345 ka mga SIM cards. 72.7% na ni sa ilang total customer base. Pura doon nagigihimo ang Smart. Da, nga wa mahimo sa Globe o sa dito. Anong paspas man kayo, masayon man, mas daghan man ang nakaparehistro sa Smart kaysa Globe. Nga ang Globe supposedly sa ilang kaugalingong pangangkon mo ay kinadaghanan o subscriber base o customer base. Pero ang Smart, naguna, 48,186,345 na ang narehistro or 72.7% sa tanan nila ng mga customer. Ikaduhang labing daghan o narehistro, mao ang Globe. Nakaparehistro na ang Globe o 46 million sa ilang mga SIM subscribers. So, biya ang Globe o kapin 2 milyones sa Smart. Ang narehistro sa Globe, 55% na sa ilang customer base. Ang Smart, 72% na. Pero 97% na sa ilang active customer base. So, katong nagsige o gamit sa mga SIM cards, 97% na ang narehistro sa Globe. Ang dito, nipahibaw, na 90% na sa ilang mga SIM subscribers ang nakaparehistro sa ilang mga SIM cards. Matun sa dito mo, average sila og 18,000 registrations a day. So actually, daghan ba yan doon ang parehistro? Pero 113 million manguta ka mga Pilipino. Yung pipila na ito, tagduha, tagtuto pa yung mga SIM cards. Doon natin Smart, doon natin Globe, doon natin dito. Or duha atong Smart, duha atong Globe. Ambot nga nung daghan kayo ng mga numero. Depende tayo na sa unsay atong gamitan sa atong mga SIM cards. Pero maayo ni balita nga at least mayuriya na sa mga SIM subscribers ang nakaparehistro sa ilang mga SIM cards. Ang nahimili na lang ang mga adlaw atong bantayan kung madungangan pa ba ni. Pero palihog, kamong among mga viewers, kamoy among sampulan sa pagpangutana, nakaparehistro na ba mo? O wa pa? Kung nakaparehistro na, unsa man inyong kasinatian, unsa man inyong obserbasyon sa inyong registrasyon, i-improve ba? Wa na ba yung mga tax scams na niabot ninyo? Just in case, wa pa mong makaparehistro, nga naman, naglisod ba mo sa pagparehistro, unsa may problema? Or, di mo ganahan mo parehistro sa inyong mga SIM cards. Kaya di mo mutuo nga i-deactivate ang mga SIM cards after July 25. So, pahibaw ami, aron mahibaw na ito ang inyong mga sentimento, just in case doon na mo yung mga concerns, matubag sa uban na ito ng mga viewers na nakasuway na, nilampos na sa pagparehistro sa ilang mga SIM cards. Doon na tayo update sa unang adlaw sa National Assembly o Pastoral Assembly sa Catholic Bishops Conference of the Philippines na karon ang atong mga obispo sa Simbahang Katoliko magtapok sa kalibo sa Aklan. Si Bishop Pablo David na sublian isip presidente sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Ato pa, nahatagan si Bishop David og labas nga duha ka tuig na termino. Makapadayon siya pagpangu sa Catholic Bishops Conference of the Philippines sa musunod nga duha pa ka tuig. Ang re-election ni Bishop David Nahimo sa unang adlaw sa 126th Plenary Assembly sa Marson Hotel sa Kalibo, Aklan. Mauna ni ikaduha o katapusang duha katuig na termino ni Bishop David, isi presidente sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. 87 kaaktibo ng mga obispo ang mapupili sa ilang mga opisyal sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Siyang unang termino ay si Presidente sa CBCP
ang 64 anyos nga si Bishop David ni auhag sa mga Katoliko sa pagbarug alang sa kamatuuran atubangan sa pandemic of lies, pandemias bakak, ilabi na sa pagkatap sa mga fake news sa social media. Ang CBCP ni Pahibawsab na na-re-elected sa ikaduhang sunod-sunod nga termino, lain sang duha katuig ang iyang mandato, maangko ni Bishop Milo Hubert Vergara sa diocese sa Pasig. Siya mo'y vice presidente sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Si Bishop David, usa sa nag-una nga biblical scholars sa Pilipinas. Doon na siya'y doctorate in theology gikan sa Catholic University sa Belgium. Naordinahan siya pagkapari atong 1983 sa tuig pagkamatay ni anhing Senador Ninoy Aquino. Nahimo siyang obispo atong 2006 atol sa administrasyon ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Graduado siya sa San Jose Seminary, usa ka institusyon nga giduma sa mga Hesueta nga nakaproduce og tuto ka Pilipinhon nga mga kardinal. Apil sa nahimong kardinal sa ilang mga graduado si Cardinal Luis Antonio Tagle. Si Bishop David maoy obispo sa diocese sa Caloocan suka January 2016 dayong asumer sa katungdanan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Atol sa administrasyon Duterte, ang diocese ni Bishop David maoy nahimong hotspot sa drug-related killings. So daghang kayong patay sa kampanya batok sa illegal na druga sa Caloocan. Maoy hinungdan na aghat si David sa pagbarug o pagsupak sa abuso sa kapulisan sa lakton nga pinatyanay sa kampanya batok sa illegal nga drugas. Ang labing unang kontrobersyal nga kaso nga na dungog sa tibok Pilipinas o sa tibok kalibutan sa iyang diocese mao ang pagpatay sa 17 anyos nga si Kian Lloyd de los Santos atong 2017. Gikundinar ni Bishop David ang pagkamatay ni de los Santos o iyang gisagop ang mga witnesses. So nakatabang si Bishop David paghatag og hustisya sa pamilya ni Kian de los Santos, pag-secure sa mga testigo na nakapakonbikto sa mga pulis na ni Blackton pagpatay ni Kian. Gipasanginlan nga ni Ikyas o ni Sukol, pero nakitaan sa CCTV giluok sa mga pulis o gitagod-tagod sa bala si Kian de los Santos. Ug usa to sa mga sensational kay nga mga kaso nga na pamatud-an ang extrajudicial killings gipasugdahan sa Duterte administration sa niaging unom katuig. Si Pope Francis niabli sa pultahan sa Vatican ngadto sa mga laiko o ngadto sa kababayenan. Mao ni nakatalagsaon sa liderato ni Pope Francis sa labing unang higayon. Dunay kalibutanong tigom sa Vatican na iya paapilan og 70 ka mga non-bishops. Kada mga sinod sa Vatican amutambong ana sa una mga obispo ra gyud. Karon ingon si Bishop, ingon si Pope Francis, patambungan natog dili mga obispo, mga laiko. Unya katunga sa mga laiko kinahanglan nga babay o kinahanglan dunay mga batan-on nga mga delegado. Mas kangilingiga ining kausaban gipasugdahan ni Pope Francis. Og siya mismo ay nagtudlo sa usa ka Pilipina na theologian nga maoy labing unang delegado. Babaeng delegado gikan sa Asia. Dili obispo nga delegado gikan sa Asia o gikan siya sa Pilipinas. Sa napo ka non-bishop members gikan sa Asia, si Estela Padilla, kining apelyido taga Sugbo magini, si Estela Padilla maoray babay gikan sa Pilipinas na makatambong sa 16th Ordinary General Assembly of the Synod of Bishops. Gitakda ni unya sa Oktubre 4 hangtod sa Oktubre 29. Dulaan o sa kabuan sa ang General Assembly dito sa Vatican sa Synod of Bishops. Si Estela Padilla, mo'y Executive Secretary sa Office of
theological concerns sa Federation of Asian Bishops Conferences. O siya'y consultant sa Commission on Basic Ecclesial Communities sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. So aktibo sab ni siya sa Simbahan Katoliko, si Estela Padilla. Niingon ko nga murag pamilyar kay niyang apelido, kay doon ang mangoy managsuon nga Padilla, na taga-Argao sa Habagatang Subo. Unya mga pinangga kay ni Pope Francis, iyang gipanudlo nga mga papal nuncio. Mao na ilang termino sa pagka isip mga embahador sa Vatican sa nakalilaing kanasuran. Wa gyud ni ma-assign ang mga managsuong Padilla din sa ato sa Pilipinas. Gi-assign ni sa ubang kanasuran sa kalibutan isip papal nuncio sa Holy See o mga embahador sa Vatican. Si Estela Padilla, amo tig-unsa ni nilang papal nuncio Padilla, nakatiwa siyang doctorate degree sa applied theology. Sus, nag-doctorate yun sa theology. Sa umaabot nga synod of bishops, niingon si Estela Padilla na iyang dadun ang synodal processes dinhi sa Pilipinas. Gipahibaw sa Vatican ang lista sa mga makatambong sa synod of bishops sa press conference. Pipila pa lang kauras ang nilabay. Maring nahibawaan nato nga si Estela Padilla usak sa makatambong ining maong synod of bishops karong Oktubre. Ang kalibutan ng tigom maglakip og napo ka mga non-bishop members gikan sa matag kontinente. So kada continent napo ka non-bishop members ang patambungon sa mga continent sa Africa, North America, Latin America, Eastern Churches, og Middle East, Europe, og Oceania. Si Padilla kuyugan sa presidente sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga bago lang nasublian sa iyang mandato, si Bishop Pablo Virgilio David, og sa vice-presidente sa CBCP nga bago lang sang napili pagbalik, si Pasig Bishop Milo Hubert Vergara. Mutambong sab ang arsobispo sa Manila na si Jose Cardinal Advincula. Ang Synod of Bishops karong Oktubre kabahin sa tutok katuig na consultative process nga gipasugdahan mismo ni Pope Francis, mao ni ang lakang aron paghimo sa Simbahang Katoliko nga more inclusive. Kay kana ba mga pagsaway nga ngano mga laki ra may pari, ngano mga babay di man hatagan og dako nga papel sa Simbahang Katoliko. Nahatod karon nagdumili si Pope Francis pagtudlo og mga babay isip mga pari, pero dagko na kay pwesto ang mga babay diha sa Vatican. Duna na babay nga sakop sa Korea sa iyang cabinet sa Vatican. O karon duna na mga babay nga patambungon at least katunga sa mga non-bishop participants, mga babay o mga batanon sa umaabot nga kalibutan ng tigom sa Vatican. Gipahibaw sab sa Vatican nga si Pope Francis mutudlo og 70 ka mga non-bishop members who will enjoy voting rights. So kang gilingi gani. So kinis Estela Padilla, bisag di siya obispo, makabotar siya og ipon ang iyang boto atol sa asembleya. Uban sa laing 300 ka mga voting members. Si Pope Francis niingon, 50% sa non-bishop participants should be women and should also include several young people. Kining synod bao ni tigom sa kaparian o sa mga alagad sa simbahan pagtuki sa mga issue na naglibot sa katilingban o sa simbahan sa atong bag-ong panahon. Nagsugod ni sa lokal nga mga parokya dayon ipadayon ni sa national o continental levels o karong Oktubre mahimo ng kalibutanon, global level na pinaagi ining Synod of Bishops. So atong ipangaliya ang padayong kahimsog, ang padayong kaisog, ang padayong nga kakugi o kaalam ni Pope Francis sa pagpanimon sa atong Simbahang Katoliko sa atong bag-ong panahon, sa tandugon na sitwasyon nga ang simbahan kinahanglang mo let go sa pipila siyang karaan ng mga tradisyon, sa samanghigan mo hangup sa bag-o ng mga teknolohiya o mga panghitabo sa atong kalibutan, sa way pagsalikway, sa way paglasaw sa
labing importante nga mga relihiyoso nga mga lagda sa simbahang Katoliko. Dunay mga organisasyon ni Padayag o Kalipay nga giban na sa YouTube ang mga channels ni Pastor Apollo Kibuloy. Usa nila ang Kabataan Party List. Ilang gihangop ang desisyon sa YouTube pag-terminate sa broadcast sa mga media networks ni Kibuloy. Naglakip sa Sunshine Media Network International o SMNI online channel. Iauhag sa Kabataan Party List ang tanang digital TV services o tanang social media platforms sa pagsunod, pag-ban ini mga media networks at atubangan sa mga kasong sex trafficking nga giatubang ni Kibuloy ang pangu sa SMNI. Ang Google ni confirmar na ilan ang giterminate ang mga YouTube channels sa SMNI News, sa KOJC, kining simbahan ni Kibuloy, o sa Laban Kasama ang Bayan, LKB. Matod sa Google, igo lang nilang gipatigbabaw ang US sanctions na gipahamtang batok ni Kibuloy. So niingon ang Kabataan Party List, hopefully, this brainwashing fake news outlet is removed from all social media platforms. Naaba si Kibuloy sab sa Facebook? Naaba sab siya sa Twitter? Naaba sab siya sa uban ng mga live streaming platforms? Matod sa Kabataan Party List, lason ang content nila. Hiloko no ang gisibya sa mga media networks ni Kibuloy. Kundi mo suportado ang lahat ng ginagawa ng gobyerno, terorista ka na. Kundi kuno ka mo suporto sa gobyerno, terorista ka. Nakakabubo naman to. Makapabugo kuno sa katauhan kung mupadayo ni broadcast ang media network ni Kibuloy. Sana ay tanggalin na rin sila ng digital TV boxes. Yun ang pasabot ni Nasan Makitaan sa digital TV boxes. Ang mga channel ni Kibuloy. Ang Kingdom of Jesus Christ founder na si Kibuloy wanted, gipangita ron sa US Federal Bureau of Investigation FBI uban sa laing duha ka mga sinumbong. Apil sa mga kasong gipasaka batok nila sa Estados Unidos mao ang labor trafficking scheme o serious human rights abuse na nahilambigit sa mga pasangil na iyang gilugos o giabusuhan ang babay o mga bata na mga sakop sa iyang relihiyosong grupo. Pipila sa mga hosts ini mga programa sa SMNI gisaway sa mga sakop sa media tungod sa ilang pag-red tag sa mga aktivista o sa mga periodista sa nagalilain ng mga organisasyon sa media o sa ilang pagpakatap o sayop ng mga kasayuran. Ang civil society groups ni auhagani sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa pag-imbestigar ining network ni Kibuloy sa paglapas sa Broadcast Code of the Philippines, pinagi sa personal nila nga pagpangatake o pag-red tag sa mga grupo o sa mga individual. Ambot sakop ba sa National KBP ang SMNI? Pero ako nahibawaan sakop sa KBP din sa Cebu Chapter ang SMNI sa Sugbo. Nga naras among atbang ni sa una sa nag-operate pa ang ABS-CBN. Nag-imbihan na yung pila na kalakang. Naras sigin sa among atbang sa nasunong highway sa Gubiao sa siyudad sa Mandaue. Matod sa Kabataan Party List, the only truth that matters is that Kibuloy is a sex offender and Badoy, Salis, and other red taggers are employed to defend him and the incumbent administration from any accountability. Napadi ay si Badoy sa network ni Kibuloy. These mercenary liars should all be deplatformed and prosecuted for any potential crimes. So ngayon kung gawas nga dili na hatagan o plataforma, ipangkiha kay krimen kining ilang gipanghimong red tagging o pagsangyaw sa mga bakak nga kasayuran.
Ros ka marukuya aning kibuloy. Gahapon, naghimo na dayon o bagong channel ang SMNI. Bisag iba na sila sa YouTube, naghimo sila o bagong channel. So, ginugdana yun yan eh. Ang YouTube, unsa kapaspas nga makaban sa ilang mga channel, maghimo na sila o bagong mga channels, the same content, the same red tagging allegations gihapon ang ilang isibya. Makapabalaka kining huban sa Philippine Coast Guard sa pagpunsisok sa daghan kay mga barko, kapin 50 ka mga barko nga nakit-an sa armadong kusog sa Pilipinas sa ilang air patrol kay gahapon Biyernes sa Western Command o Westcom sa armadong kusog sa Pilipinas nga naa magbase sa Palawan. Matud sa Philippine Coast Guard, kining swarming sa maritime militia vessels diha sa Iroquois Reef, mahimong nagpasabot na nagplano ang China pagkontrolar sa Iroquois Reef, nga usa sa mga features na kabahin sa itong exclusive economic zone sa Pilipinas diha sa West Philippine Sea. Dili ni unang higayon nga nakit-an sa Philippine Coast Guard kining maneuver, swarming maneuver sa maritime militia vessels sa China. Matud sa Philippine Coast Guard, ilan na ning nasinati ang swarming of Chinese maritime militia vessels sa nakalilang bahin diya sa West Philippine Sea. O kasagaran, matud sa Philippine Coast Guard, ang swarming kanang pagpunsisok sa daghan kaayo nga mga bangka o mga barko sa China, sunda na sa pagkontrolar anang lugar nga ilang gipunsisukan, anang lugar nga ilang gilibutan. So matod sa Philippine Coast Guard, duda sila na ang Iroquois mo isunod na target na kontrolahon. Kaya wak man na ito naokupahin. Gusto sa China, ilan ang okupahan. Posible tukuran na nila o artificial island. Nasab? Matod sa Philippine Coast Guard, mauni kinadaghanan na concentration sa mga barko sa China na ilang nakitaan sa bisan asang bahin sa West Philippines. Sigawas dito sa Pag-asa Island na kapis gatos ka mga barko maglibot ihapit kada adlaw. Matod sa Philippine Coast Guard, the only analysis that we can provide for the presence of these Chinese maritime militias is to swarm a particular maritime feature and to occupy it. So human kuno sa swarming, okupasyon na. Occupation na. Moy sunod nga maniubra sa China. Matod sa armadong kusog sa Pilipinas, sa ilang patrolya, sa ilang mga aeroplano, gahapong adlaw, nakakita silang kapin 50 ka mga barko sa China sa vicinity sa Iroquois Reef o sa Sabina Shoal sa West Philippine Sea. Gawa sa mga fishing vessels, nakitaan pag yun sa Westcom ang tuluh ka mga China Coast Guard ships o duha ka mga naval vessels sa People's Liberation Army sa China. Sige na silang libot-libot diya sa Iroquois Reef o sa Sabina Shoal. Unsa may significance aning Iroquois Reef? Nga nung mao man isunod na targeton sa China. Ang Iroquois Reef na mahimutang sa habagatan nga bahin sa Recto Bank. O ganang Recto Bank, mao na giisip na kinadaghanan ug lana diha sa West Philippine Sea. In fact, katong joint agreements ni ato katong joint exploration service contracts nga gisundan sa administrasyon ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo uban sa China o sa Vietnam, nagsentro to sa Recto Bank. So possibly maoni ang plano sa China, simbako. Ilang okupahan, ilang tukuran o artificial island ang Iroquois Reef aron ilang makontrolar ang Recto Bank. Kung maapil lang kontrolar, kanang daghan kay nga mga oil deposits, daghan kay mga minerales, daghan kay mga maritime resources na naa sa Recto Bank. Hastang Estados Unidos ni padayag og kabalaka ining latest na kasayuran o interpretation sa Philippine Coast Guard na ang China posibleng nakahuna-hunag dautan. Posibleng naghuna-huna pagtukod og laing artificial island. Daghan na ba yan ang mga artificial islands nga gitukod ang China
unya mga artificial islands ilang gitukod, ilan ang gibutangan og mga airports, ilan ang gibutangan og mga warehouses, ilan ang gibutangan og mga muntaranan sa mga armas. Og lison na ng lokahon. Kaya nakabarog naman na ang ilang artificial ng mga isla. So, unsaon man ni pag-prevent kung tinuod ni ang ilang daotang tinguha sa Iroquois. Mabadlong man ni sila kung masugda na next month ang joint patrol sa Estados Unidos, sa Pilipinas, sa Japan, sa Australia, sa South Korea, o sa ubang kanasuran na nitabang, nisaad pagtabang, pagpanalipod sa atong pangangkon sa West Philippine Sea, nakabahin sa itong nasudnong teritoryo. Kaya nakadaog naman ta sa arbitral ruling o ang Permanent Court of Arbitration ingon illegal, why historical basis, binuang katong 9-dash line, gibandis-bandis lang to sa China sa ilang mapa, mas katuuhan ang pangangkon sa Pilipinas nga ato ang West Philippine Sea nakabahin sa South China Sea na sa kinatibukan giangkon sa China. Ang Estados Unidos sa iyang bahin makigsulti sa atong silingan ng mga nasod sa Southeast Asia. Wa na may lalis nga aliado ta sa Estados Unidos, pero gusto sa Estados Unidos ang tibuok ASEAN. Mo'y mubarog batok sa China. Ug matod sa Estados Unidos, mapalig-on lang ang baruganan sa ASEAN batok sa China kung husayon sa mga Southeast Asian countries ang ilang panagsungi sa mga utlanan diya sa South China Sea. So ang Vietnam, doon ay giangkon nga kabahin sa South China Sea. Ang Malaysia, doon ay giangkon nga kabahin sa South China Sea. Ang Indonesia, doon ay giangkon. Ang Brunei, doon ay giangkon. Labaw na ang Pilipinas, doon giangkon ang West Philippine Sea. Napipila ining ato mga claims ng overlap. So doon ay giangkon ang Pilipinas, nga giangkon sa Vietnam. Ingon ang Estados Unidos, mas lig-on ang tingog sa ASEAN batok anang pagpanghasi sa China diha sa South China Sea kung husayon sa individual country sa ASEAN ang ilang swapping claims sa kabahin sa South China Sea. Husayon rin na, waman ta mag-away. Ang Vietnam di man sama kasalbahi sa China. So dali na kayo ng sabuton. So maayon ni nga lakang nagihimo sa Estados Unidos. Aron pag-mobilize sa ASEAN, husayon una ang panagsungi sa mga nasod nga sakop sa ASEAN aron dili sila magunay ug nadili maka divide and rule ang China batok nila. Pero lisod ning nahuna-hunaan sa Estados Unidos, ha, kay ang ASEAN naglakip sa Cambodia, naglakip sa Laos ug ubang kanasuran nga loyal kaayo sa China. Kay dependent ang ilang mga ekonomiya sa China. Ang nakalahi ug mao ni nakapabilib nako sa kaisog ining Vietnam. Dakong bahin sa ekonomiya sa Vietnam, nagsalig sa China. Yet ang Vietnam, perting isuga. Mao'y labing unang niban sa Barbie movie. Kay naa diha sa pelikula ang 9-dash line. Amot ang mga producers na ingon karon, dili man ka ng isina sa 9-dash line, binata man na. Mura ko nung binata nga drawing. So inusinti ra. But 9-dash line, nevertheless. Nakitaan sa Vietnam, giban ang Barbie o posibleng iban sa Pilipinas. Ang China ni ingon, kung inyong iban ang Barbie nga movie, muro mong nagban sa panagbayluay ko noong mga kultura. Kamaayo na sa China mo pagharpar, kay nipabor nila. Pero kining pelikulahan, nipabor pa sa Taiwan, nawa. Giaway sa China, gihulga sa mga iban ang producer. Gikan diya sa ilang mga sinihan sa China. Daghanda mo kayo nagsinihan ang China, so mahadlok sa bang Hollywood. Muna yung Hollywood, magsuwawap sa China. So, bilib ko sa Vietnam. Ang ilang mga baboy, padong sa China, ang ilang ubang mga produkto sa agrikultura, ilang gi-export sa China, pero sukol sila sa China o wala yung nahimo ang China. Gawa sa pagdawat sa kaisog sa Vietnam, o wa matinuod ka ng atong gikabalakan nga gubaton ta China kung atong suklan ang China. Gibombardiyuhan bitaw sa Indonesia ang barko sa China nga ni suod sa ilang teritoryo, wa man nagigihimo nga pakigubat ang China. Puti lang yung tukiting si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. O kinaot, mangisog na gini si Presidente Ferdinand Marcos Jr.
hapuy-hapuyon siya ang presidente Xi Jinping niya. Sige lang niya pong paghasi sa atong mga sakop sa Philippine Coast Guard o sa, labi na sa atong mga mangingisda dili na maing higala ang China. So mo na'y taktika sa Estados Unidos. Pag-unite sa ASEAN, batok sa China, paghusay una sa mga panagsungi tali sa mga ASEAN countries sa ilang nagsapaw ng mga claims diha sa South China Sea. Ang laing tuyo sa Estados Unidos o kini musuporta ko ini, maunta ang ASEAN mangisog anang sitwasyon sa Myanmar. Kaya ang Myanmar nagsigi o deteriorate. Daghan kay pinatyanay sa Myanmar, daghan kay mga basic needs sa katawhan sa Myanmar, wa na matubag. Kaya ni-insister ang military junta sa pagpanggukod sa tanang ni Supak sa ilang administrasyon. Wa na'y demokrasya diya sa Myanmar. Ilang gipriso, gibutbuutan, gikonbikto sa butbuot ng mga pasangil si Aung San Suu Kyi, ang pangu sa Myanmar. Gitaktak siya sa iyang katungdanan, gipriso, o nipuli ang military junta sa Myanmar. So, kanya ito perting banaw sa dugo diha sa Myanmar. Ang military coup gilusad atong 2021. Duha ka tuig human sa kondita, way kausaban ang sitwasyon sa Myanmar. Ang ASEAN, wa na mutugot sa leader sa Myanmar nga mulingkod sa ilang mga tigup. Maunay labing isog na nahimo sa ASEAN batok sa Myanmar so far. Pero ang Thailand, niingo na, pabaliko na to ang Myanmar. So, dili gani united ang ASEAN. Pag-ban sa Myanmar, hangtod nga tumanon sa Myanmar katong ilang mga pasalig na di na nila patyon kanang ilang mga politikan o mga kaatbang. Ang gusto sa Estados Unidos, mas pahugtan pagyod sa ASEAN ang ilang pagbatok sa Myanmar aron mapugos ang military junta sa pagpahibalik sa demokratikanon ng mga institusyon diha sa Myanmar. Ang Estados Unidos sa niagimbuan ni issue og economic sanctions batok sa duha ka mga bangko sa Myanmar na gigamit sa military junta. Ang tuyo sa Estados Unidos pagpahamtang og economic sanctions ini mga bangko aron di na magamit sa militar sa Myanmar pag-import og duga mga armas na ilang gamiton pag patay sa ilang kaugalingong katawhan. So ato paaboton kung unsay resulta ini, pakigtagbo sa mga foreign ministers o foreign secretaries sa ASEAN si US Secretary of State Anthony Blinken. So ang representar sa Pilipinas mao si Foreign Affairs Secretary Manalo o takos ni si Manalo, veterano ni taga Department of Foreign Affairs, kinauta nga mapasabot pag-ayo ang ubang mga sakop sa ASEAN kakilang mangisog, pagbarog, batok sa mga pagpanlupig, batok sa mga pagpanghasi din sa atong kaugalingong nataran sa ASEAN region. Kumusta ang pangandam sa World Cup sa basketball? Ang Gilas Pilipinas, dunay usa na lang kadua dito sa Lithuania. Dayon, mamauli na sila din sa ato sa Pilipinas o mangandam na sa sunod nga pocket tournament, mini tournaments diha sa China. Dayon na yung sugod sa World Cup sa basketball. Mas uwahi ang pangandam sa Estados Unidos. Unya pa sa Agosto magsugod ang ilang training camp. Pero doon na sila yung mga tune-up game sa di pa mo andi sa Pilipinas para na sa formal na pagsugod sa FIBA World Cup. Pero ang managing director sa Team USA, ang kanhi superstar sa wapas siya moritiro sa National Basketball Association na si Grant Hill, niingon, usas labing halandumo niyang kasinatian sa nagduwa pa siya sa NBA, mao ang iyang pagduaw sa Pilipinas atong dekada 90. Kung niingon si Grant Hill, lipay kay siya nga Pilipinas mao'y host sa FIBA World Cup karong tuiga. I was in awe of the passion and the love of the game that's there. Grant Hill inisulti ha. Hantun ko nung karun, maglisod siya tuo sa gugma o sa kainit sa mga Pilipinhon pagakus sa dua nga basketball. Si Grant Hill, 7-time All-Star sa National Basketball Association. In fact, pagsugod yung Grant Hill og duwa, gikomparar na yun siya ni Michael Jordan. Pero tingilingiga mo duwa ni Grant Hill, na-discarry lang niya sa daghan kayo ng mga injuries. Matod ni Hill, wa siya'y duda nga ang Pilipinas mo'y perfect host
sa FIBA World Cup. No, usas kinadak-an nga torneo sa basketball sa tibuok kalibutan. Mato ni Grant Hill, basketball is the country's sport. It's its passion. Mura kunog atong gipanag-iya ang duwa nga basketball sa atong kamahigugma. Pito man tayo lilaing nasun nga hapit kada iskina dunay basketball court, na dunay basketball goal, dili court, no? Kanang goal balas basketball niya andan atong gamitong dibol-dibol sa bola. Bisag asa niya ka syudad to, agas probinsya, naag yung basketball goal nga imong makitan. I think it's fitting that they will be the hosts, particularly during the medal rounds. So, nindot ko no, nga ari koronahan sa Pilipinas ang labing hawod na basketball team sa tibuok kalibutan. So I think the reception, the excitement, the anticipation will really be, you know, magnificent. Nagigigam mga termino ni Grant Hill. Superlatives ang iyang hatag. Super, time para ko, superstar mga ito sa Grant Hill. Pagduaw ni ato dekada novita, pati si Kata pang Grant Hill ato. Puro siyang Kobe Bryant without injuries. Kobe Bryant with injuries. Si Kobe injured sa to, pero kung maumunto mo duwa bisan injured, si Grant Hill mas crippling ang iya mga injuries nga napugos ko siya pag-retiro o sayo. Ingon si Grant Hill, I know our coaching staff, Eric Spoelstra, certainly has roots in the Philippines, so he's well aware of that. But I really don't know if our guys, ang yung ipasabot kinibatanon ng mga magdudua sa Team USA, fully understand the excitement that will be on display. Not just at the arena, watching us play, but you know, at the hotel, venturing throughout Manila, if and when we have time. All of that will be off the charts. Wa konohi. Reception ingon ini kangilingig sa Pilipinas. So I can't wait for that experience, and I think it's great to be in an environment that truly lives and breathes and consumes anything and everything basketball. So muna, ngilingig kayo nga tribute ni Grant Hill sa basketball. So balik ko sa akong pangutana. Diin manigikan ang atong gugma sa basketball. Nanong gitawag man ang mga Pilipino na basketball crazy. Dili ta mga tag-as. Maayo kay tang moduwag basketball, pero igtapa na nato sa mga tag-as ng mga magduduwa sa China, sa South Korea, sa Japan, hasta ganis Cambodia, maglisod na ta. Nga naman, diin manigikan ang atong gugma sa basketball. Daghan kay mga teorya nga gipadayag ang pipila sa atong mga viewers. Doon natin viewer, nagsugod ko ng iyang gugma sa basketball sa Toyota. Na in love siya sa mga magduduwa sa Toyota. Kinsa ba itong mga magduduwa sa Toyota? Ramon Fernandez, Sonny Jaworski, Francis Arnaiz. Ang amo gong edad, maon yung mga higayon na higpit kayong rivalry sa Toyota o sa Crispa. Na ako, mukumpisal ko ninyo, mas fan ko sa Crispa kaysa Toyota. Tungod sa akong maguwang na si Boy Lastimosa nga nanaroon sa Hong Kong, ganahan kayo na si Boy ni Atoy ko, ni Box Adornado, ni Philip Cesar, ni kinsa pa itong mga Abit Gidabin, graduado to sa University of San Jose Recoletos. Kinsa pa man itong mga magdudua sa Crispa. Basta mag-Crispa na ganing Toyota, mangulimig sa'yo. Tanaw dyan mi sa PBA sa una. Huwag mo itong higayo na nga bisag asa mo doon ang PBA maghuot. Karon halhag naman kaayong audience sa mga venues sa Philippine Basketball Association. Lahit yun sa una. Kung anas probinsya, mangat-kats kahoy. Eh, makalili magkaskahoy at suod skorte kung wak kay parapulta. Pero pwerte ngilingiga sa atong gugma sa basketball. Diin managikan. Ang Team USA mapahigayon og training camp sayo sa Agosto. So, unya pa sa Agosto, magsugod ang ilang training camp. Pila na lang kaadlaw sa dili pa sa World Cup. At ang ilang training camp ana ipahigayon sa Las Vegas. Dayon mo, duwa sila og pipila ka mga tune-up games. Murag lima raman tihali ka tune-up games sa ilang duwaon. Adto sa Espanya o adto sa Abu Dhabi. Dayon, wani sila sa Pilipinas, sakop sila sa Group C. Ilang ikasangka ang New Zealand, dayon ang Greece o dayon ang Jordan. Ang Team USA ni pahibaw sa ilang
12-man lineup. So mao na ni ang final nga lineup sa Team USA. Paolo Banchero sa Orlando Magic, kutumlas ako na ilhan ha. Michael Bridges sa Brooklyn Nets, Jalen Brunson sa New York Knicks, Anthony Edwards sa Minnesota Timberwolves, Tyrese Halliburton, wala na ko kasiguro na ba ni sa Indiana Pacers, unabalhin ba siya ang team, si Josh Hart sa New York Knicks, Brandon Ingram, sir Brandon Ingram, mura o New Orleans Pelicans, partner ni Zion Williamson, Jaren Jackson Jr. sa Memphis Grizzlies, Cam Johnson, Walker Kessler, Bobby Portis og Austin Reeves sa Los Angeles Lakers. Pero ang atong abiba, dili sa Team USA, arita sa Gilas, Pilipinas. Di man magsangka ang Gilas og ang Team USA, pero ngilngig kayo na itong ikasangka ang ayan ni pangandaman gin sa Gilas, Pilipinas og atong ipangaliya. Na 100% na gin si Junmar Fajardo kay injured na ba na dayong sugod sa ilang tune-up games. Na injured si Scottie Thompson, hinag makarecover siya just in time sa World Cup sa basketball. Si Justin Brownlee, I don't know, 100% na mahuman siya ang medical procedure dito sa Estados Unidos. Kung hinaut makaduwa na finally si Kai Soto, na ugma by the way, ato na makitaan sa Summer League sa Orlando Magic batok Detroit Pistons dito sa Las Vegas. O si Jordan Clarkson, hinaut matibway na, makapirma na sa iyang extension sa iyang kontrata uban sa Utah Jazz o makakuyog na sa Gilas, Pilipinas sa dili pa ang World Cup sa basketball. Unya sa Agosto 25 ang atong first game sa Gilas, Pilipinas. Nagkasalamat sa inyong aktibo nga pag-apil o pagsuporta sa atong mga programa. Ania na ang atong viewers' views. Ang opinion sa atong mga viewers nga wa kaabot sa atong live streaming, atong i-highlight ang ilang mga reaksyon sa mga isyong natuki o wa matuki sa atong mga programa. Si Cheryl, niingon, makarelate jud ko sa gisulti ni Mayor Magalong. May tungod ni sa grabing pangurakot sa atong gobyerno. Ang katunga na last budget mo ay mahibilin para sa mga proyekto kung mapugos ang mga kontraktor paggamit o mga substandard na mga materyales. Kaya kinahanglang ilang bayran ang mga kongresista, mga senador, ang mga mayor, hasta mga sakop sa bids and awards committee o ubang mga opisyal kansa mga perma ikinahanglan aron mapatuman ang ilang mga proyekto. Naglakip na sa taga Department of Public Works and Highways. Si Mario Sungahit, niingon, labing dali nga magkakomisyon ang mga mayor o gobernador kanang sige o pamalit o mga sakyanan nga ipanghatag sa kabarangayan. Balita. Wa kapalit o fire trucks. Puli-puli lang mga bag o mga sakyanan ang ato mga politiko. Si Enrique Aliens, niingon, kung unsa ang leader, mausab ang mga sumusunod. Dili na lang ta magdahom o tarong na gobyerno sa kasamtangan o sa mga musunod na 11 pakatuig simpako kung ma-presidente ang taga Davao na YH. H as in hanaw, way hanaw. Apan dili nato ipiyong ang atong mga mata aron dili makapatuyang kini mga kawatan sa gobyerno. Nindot ning attitude si Enrique Aliens na nangandam na siyang daan na masundan panigdi mao pero di tabuhunong sa atong pagbantay. Na actually, maoy atong survey karong hapon at tubaga palihog ninyo ng atong Panahom Survey. Prangka-prangka lang, doon na ba ba kayo nakita ng paglaog na mabadlong ang pangurakot? Mabadlong pa ka? Umusurrender na lang ta. Si Enrique Aliens, dili pa. Padayon tang mabadlong. Pero, kuraglisod ang pagbadlong. Pero padayon lang gihapon tang badlong. Padayon tang call out sa tanang mga insidente sa pagpangawat. Si Righteous Indignation, pagkahulugano na iyang opinion, ingon siya, BBM, man of words, period. Sa ilo ang Righteous Indignation, ako'y magbuot-buot ng Binisaya. Ang iya pasabot si Marcos, Puto Brass Historia. Why? Klaro ang trabaho. Si Songoko, niingon ka ng DPWH, mura sa wa maghimo sa iyang assignment. Sama na sila sa usa ka sundao ni adto sa giyera nga nakalimtan ang ilang armas ug bala.
Kanto ning mga excuse ba sa Department of Public Works and Highways na nanong nalangay ang ilang mga proyekto, sigon sa Commission on Audit, ang valid ana nga excuse ang pandemic ra ug ang weather. Katong ubang excuses manageable to kung kamaumong mo plano, kung kamaumong mo deploy sa inyong mga resources, kung kamaumong mo disiplina ang badlungon ng mga kontraktor. Si Emmanuel Nunez niingon, mas katuuhan pa si Magalong kaysa kadaghanan sa mga kongresista o mga senador. Si Katalski Suan niingon, DPWH ang meaning daghang project, why human-human? Si Sander Tagpeso, mutuo jug ko nga naapagyod ng pork barrel kay asa man na og gigasto kanang umaabot na kontra sa mayor na kongresista sa iyang mga road projects na atong ginganlan og cementing of asphalted roads og lain pang gusto, lain pa mga gasto para sa health services or mga dole outs to most constituents na nangayo og hinabang. Sa iyang bahin si Marie Christine na naa sa Australia na ingon ka ng universal healthcare sa Pilipinas sa papel rana. Last year pa naghuwat ang tiya nako para magpa-opera sa katarak. Pagka January this year, niingon ang PhilHealth, end of 2023 pa siya pwede operahan kay wa pay kwarta ang PhilHealth. Nagtabang-tabang na lang mi kung kinsay may kwarta para ipa-opera kay di naman siya makakita. Magunsa na lang kaha ang mga kabus nga wa joy parente nga magkatabang. Kabait sa sitwasyon sa atong nasod, pero daghang salamat. Wa pa mo kawating paglaom na pinagi sa inyong pagtingo o pagpagkabana. Tingali, doon na pa'y paglaom na malimpyo kining nasura at mapadlong ang pangurakot sa sud ug sa gawas sa gobyerno. Dunay daghang matang sa kasayuran. Dunay kasayuran pinadailang, dalirang mahibawan. Dunay sa kasayuran kitaguan, hilumluman, angayang, kuykuyon sa katawan. Kasayuran kinuykuyan. Kining postura ni Kongresista Arnolfo Teves, tipikal nga example sa haod na opisyalis na di kadawat nga naabtan na sila og palis. Nawa na'y kapuslanan ang ilang kanhi mga koneksyonis. Bisan unsaon pagpaluoy-luoy karon ni Kongresista Teves, iyang kahambugero di lang gihapon mawalis. Ang pangangkon nga biktima siya sa injustice, medyo hilaw kay ni Sewell gihapon ang iyang kabagis. Ang iyang lusot nga pagkamatay ni Digamo na atlan lang siya dito sa US, kay nagpa-stem cell ni tumaw karon nga moralag lansis. Kay di kang kadali-dali og extend sa imong biyahis gawas kon tinuod nga nakatumpi ka og milyones gikan sa questionable nga mga businesses. Ang kahadlok nga kun mo pauli siya isunod maintonsis, nagpasabot sa iyang kasuhito sa pagpanlaktod sa mga vigilantes. Nawa kay daganan kun kontrahan na ka sa authorities, pasanginlan lang nga nanlaban, buhagba nga wa na ilalis. Sa kadaghan sa gipamatay nga mga negrenses, nanung wa may bisan ek na lang kaniadto si Kongresista Teves. Kun way labot sa pinatianay, siya untay labing una nga makigtrukis. Tungod ba kay puwerteng pahimus sa iyang kasuod sa mga Dutertes? Nganong karon naman lang nakatingog ang mga paryentes na napuno ng Negros Oriental sa mga sundao o mga pulis? Nganong gihabulan magkahadlok sa haod pa ang mga Teves? Kuntinuod nga tarong ang mga Teves o kuntinuod nga wa sila mang hagis? Mahimong tinuod ang tanang kahadlok ni Kongresista Teves. Daghang salamat sa iyang kasinatian sa pagkasalbahis. Ang kalainan, maong atuan na sa pikas kapusta ang government agencies. Apil na ang armed forces o ang mga pulis. Iyang mga kanhi aliado, di na ganin mo tubag sa iyang text messages. Hinaot
nakaamgo na unsa kapait sa gibati sa mga biktima sa pagpangligis. Nagkasalamat sa inyong padayon nga interes. Nagkasalamat sa inyong paningkamot pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinungdanon ng mga panghitabo sa atong palibot. Labaw sa tanan, nagkasalamat sa inyong paghahin o panahon, paggasto o kwarta, pagpalit o internet data, paghupot o aliagwanta, aron pagtultulin ng atong plataforma, o aron paglitli na ining kabos o dili takos na panahom sa kilong-kilong.